Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay? Tamakanan ba imong yuta kay nalupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Pasta sila nga mutomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na gina state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ana ka ba karon sa kangiob sa panlantaw sa kinabuhi? Gibati mo ba ang kasakit sa imong galamhan nga daw giduslak sa usa ka mahait nga punyal? Nakapabanaw ka pa bagihapon sa imong mga luha? Gumikan sa usa ka binuhat nga maluibon? To guilty nga amo kamong duyugan og hapo-hapon og ikapahungaw ang inyong pagbati dinhi sa tulumanon. Mga haggawhaw sa dughang samaran. Hatagan og kahupayan ang kasakit sa inyong galamhan matag alas 3 kahaponon uban ni Ate Miriam. Mga haggawhaw sa dughang samaran. Kaninyong tanan, mag-uban tani nga tulumanon nga mga haggawhaw sa dughang samaran. Uban ko ninyo hangtod alas 3 nga duna sa alas 4 ang takna sa kahaponon ning adlaw nga Martes pitsa 6 ning buwan sa Mayo tuig 2025. Kumusta man mong tanan, manghinaot ko nga namo sa kapiskay sa inyong mga panlawas samtang nagtanaw og naminaw sa atong programa. Mabati ta live sa 93.5 Marion FM ug makita ta sa Najib Covio Facebook page, Marion FM Facebook page yun man sa Dea Guapa Facebook page. Maayong hapon kaninyong tanan, mga suking kahagawhaw, ingon man atong mga suking Dianetics lukop kalibutan. Kumusta man mong tanan, kauban nato online karon si Rachel Aranya sa kong best friend, ingon man si Ma Marjorie Esplitak Zamora, ang atong suking kahagawhaw o suking Dianetics, Ate Jovita Romero Gumonit. Daghan kayong salamat sa inyong pag-uban kanako karong hapuna. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw diha sa sulod sa merkado publiko sa Hilongos, ingon man sa mga kasikbit nga lugar o lungsod sa atong lungsod, sa mga kasikbit natong lungsod sama sa Inupakan, Bato, Hindang, Matalom o Baybay. Daghang kayong salamat sa inyong pag-uban kanako karong hapuna. Sa dili pa kita magpadayon, no, lain lapod siguro nga mo ba sa tagbalak unya nga taud-taud lang apan karong hapuna sawa na to ang sugilanon sa usa ka amahan nga nagpatago lang sa pangalan nga nato. Sugilanon kinino nga sangleta aduna siya sugilano na kabahin sa iya nga mga nahitabong kasakit sa iyang kinabuhi kundiin atong taud-taud atong sayran kung unsa ang iyang kaagi sa kinabuhi. So kung kamusab adunay mga nindot nga balak, mga sakit nga kasinatian or anindot nga kasinatian sa gugma o bisag unsa sa kinabuhi, mamahimo ka na ninyong ipadala diri sa atong programa aron mahimuan nato istorya ug ato kanang basahon. Oga, usa di ay kabalak ang atong basahon karon, mao kini ang entry number 15. Balak nga giluhag
nganong sakit ang paghikalimot. Naapa sa akong dila ang katamis sa imong ngabil. Nanuhot-suhot pa sa akong ilong ang kahumot sa imong gininhawa. Naapa ang mantsa sa dugo diha sa kama. Hapdos pa ang danghaan sa akong dughan dihang gipugas mo ang binhi sa akong sabakan. Midako si Inday nga walay tatay, sa pagpangga mo siya nangindahay. Apan gugma, gihikaw, gisalikway. Maayo pa unta kadto ug wala ko nagpatunto sa sama nimo nga kasing-kasing bato. Entry number 15 sa atong tigi sa balag sa Marion FM sa nilabay nga tuig nganong sakit ang paghikalimot. Daghana kaayo nga salamat sa maong balak nga gipadala sa atong mga suking kahagaw-haw. Samtang kumusta man mong tanan ning adlaw nga Martes, grabe ang panahon, mukalit ka init, mukalit og uwan, murag wala na jud tay kabutangan. Maong kamo ug namoy mga nilabhan, ayaw na lang mo kanang pagpaapupa og kanang paghayhay sa gawas kay ini kataod-taod ana magkalipulipura mo bukas ana kay mukalit na pud og uwan no, mahago pa mo, ihayhay na lang na diha sulod sa inyong mga diskanso o diha sa inyong mga grahe kanang naay atop aron dili na mo mahago sa makaron kanang init kayo no nya na taligsik mabaho lang ang atong mga nilabhan. Mao bitaw ako wala ko nang hay-hay tibway bisag daghan ko gilabhan kay aron dili na ko mahagog dagan-dagan kay sayang mapandol pa niya ako di ba? So sa kainit gihapon sa panahon bisag mukalit og uwan dapat bawon gihapon nato permi ang Dea Skincare Product Instant Whitening Lotion kay aduna kini SPF 50 nga makaproteher or makahatag og protection against sa init sa adlaw. Mamahimo lang kini ninyong ibutang 10 to 15 minutes before mo mugawas para ma-absorb na jud sa inyong panit. So karong buntag ang akong oras day no chika sa tagamay before ko mubasa sa atong sugilanon karong buntag karong hapuna. So karong buntaga ang akong oras na hurot actually wala pa jud mi nahuman og discuss. Nahurot siya kabahin sa akong pakig-meeting no sa atong manufacturer, sa atong chemist kay atong gidiscuss jud ang tagsa-tagsa ka mga tagsa-tagsa nato ka mga produkto, tagsa-tagsa ka mga ingredients sa atong mga produkto. Din ma-amaze jud ka, do nakahibaw na ko tanan, nakahibaw na jud ko. Pero nag-refreshing me kay nalagi mi presentation para sa mga atong distributor and sa mga gustong mag-resellers no. So nag-refresh ko kauban sa atong chemist ug sa atong mga manufacturer. So ma-amaze jud ka sa mga ingredients nga ilang gipanggamit no. So ato nang chikahan unya kay kahibaw ko nga nagpaabot na mo sa atong sugilanon. So ang atong sugilanon gikan kini sa usa ka amahan nga nagpatago lang sa pangalan nga nato. So ato nang basahon. Dear Atsi Miriam, una sa tanana, mayong hapon sa imong mga suking tigpaminaw ug sa tanang tawo nga maabot ning imong sigya. Itago lang ko sa pangan nga nato, lumad nga hilungusnon ug karon ania gihapon nanimuyo sa usa sa mga baryo sa atong lungsod. Naaghat ko sa pagpahagawhaw nimo Ati Miriam kay aron kakuhaan kini og pagtulunan sa ubang mga tao. Kung ako nga balikan ang kinatibuk-an sa sugilanon sa akong kinabuhi, dili ko maka-imagine giunsa nako para makasurvive ug makaabot hangtod ning mga panahona. Unsi mi ka managsuon o mahulagway nako ang amo nga pamilya nga kabos. Apan taliwala sa kakabos, hayag ang among panimalay, gumikan kay kami sulod sa among panimalay adunay pagminahalay. Apan ako sayo ko nga gihikawan sa paghigugma sa usa ka inahan. Gumikan kay 7 anyos pa lang ko sa dihang litaliwan sa laing kalibutan ang akong nanay. Sa paggawa ni nanay sa kalibutan, daw nahugno usab ang among pinag-anan, labi na ang akong amahan. Dili lalim kaniya ang tanan,
Ilabi na kay diha kaniya nabiyaan ang responsibilidad sa pagbuhi ug pagmatuto sa 11 ka mga anak nga niadtong panahona gagmay pa. Daghang panahon nga magsige na hubog-hubog si tatay ug wala mi madungag. Kami nga managsuon magkutoy sa kagutom ilabi na kay daghan pa ko og manghod ni adtong tungura nga mas bata pa nako. Hinungdan nga kaming managsuon nga mas dagko mangitag paagi aron masudlan ang amo nga nagkutoy nga tiyan. Naay panahon nga anha misasalog manguha og uwang mamana o usahay anha mis kamuti og mangakas. Bisan unsa na lang nga among diskarte aron mi makakaon. Sa akong linghod nga pangidaron natagamtaman ko natagamtangaman nako ang kapait sa kalibutan apan bisan pamaniana nalingkamot ko sa pagpakabuhi. Hangtod niabot ang adlaw nga nanagko na ang akong mga igsuon. Nagyahay na sila og palimpad sa nagkadaiyang dapit. Nabiyaan ko sa amo uban ang akong mga gagmay pa nga mga manghod. Ug si Papa sa ilang gamay ug si Papa sa ilang mga kwarta nga gipadala diha aduna na sila'y trabaho. Nakaginhawa na og gamay ang among kinabuhi. Makakaon nami og maayo og nga bisan dili mi mananom ug ingon man bisag dili mi moadto sa salog. Nagsugod na usab og pitik ang akong kasing-kasing sa mga maanyag namong silingan o kaha sa mga daga nga akong makailas sa baylihan. Apan kutob lang sa ibog-ibog sa kanunay mubalik sa akong handurawan ang labihan kapait nga magbaton og pamilya nga walay igong kwarta nga ikasuporta. Nangandoy ko Ate Miriam nga kung moabot ang panahon nga makabaton ko og anak, gusto kong matagamtaman niya ang kaharuhay sa kinabuhi o pagpangga sa usa kainahan. O kini nga pangandoy daw sa mihayag sa dihang nakatrabaho ko sa Manila diin nakailan ako ang babay nga unang nakatumpag sa akong hinapay. Si Carmen ang akong kauban sa trabaho. Nadali ko sa iyang katahom ug kabuutan hinungdan nga ako dayon siyang gipanguyaban ug daw sa gibayaw ko sa langit sa dihang iyang gitugbangan ang akong gibating gugma. Ang kunon ko nga sanglit dili siya ang kinaunhan nga babay nga nalambigit sa akong kinabuhi. Apan sayod ang Ginoo nga siya ang kinaunhan nga babay nga tinuod anay kong gihigugma. Ug buot kong nga siya ang mahimong inahan sa akong umaabot nga anak. Mao nga wala na nako siya gibuhian sukad adto. Diha kaniya kalipay akong nabatsyagan ug paminaw nako diha kaniya nituyok ang akong kalibutan. Sa ngadtong adto ako siyang gihangyo nga muuban nako sa Hilongos ug didto nami namo pandayon ang pamilya nga akong gipangandoy ug misugot siya ilabi na kay miturok na sa iyang sabakan ang bunga sa among pagminahalay. Sa amo gisugdan namo ang pagtukod ang pamilyang among gipangandoy. Malipayon mi nga nag-ipon bisan tuod og kabus lang gihapon apan ako naningkamot sa pagpanikay-sikay aron mapakaon ang akong asawa, si Papa ug ang akong umaabot nga anak. Nag-ugmad ko og yuta, mamanday, magpasuhol ug tanan nga trabaho akong gisudlan aron lang makakwarta hangtod nga nanganak si Carmen. Sa unang hilak nga nabati ko gikan sa akong anak, paminaw nako ako ang pinakabulahan nga tawo sa kalibutan. Labi na sa dihang nakita nako ang pahiyom sa akong anak. Labihan jud nakong lipaya. Ug adtong panahona gidubli pa nako ang akong pagpaningkamot. Apan ang sakit lang nga bisan unsaon nako og kayod daw sa kuwang gihapon. Daghang mga panahon nga mag-away mi ni Carmen gumikan sa kawadon ug kining butanga
sakit kaayo nako. Nabalaka ko basin maagian sa akong anak ang kalisod nako namo sa dihang gamay pa ko. Hinungdan sa dihang nananghid si Carmen nga manarbaho sa lungsod, ako ning gitugtan. Apan wala ko magdahom, ang iyang pagpanarbaho, usa lang di ay kinikaalibay, aron layasan ming duha sa akong anak nga si Maika, nga niadtong panahona, usa ka tuig pa lang sa iyang pagpanarbaho. Kansa nga, nahibunga na lang ko, nganong usa ka adlaw, nga ako siyang gilauman nga muuli sa amo, wala naman, ug sa dihang akong giadto sa iyang gitabawhan, wala naman di ay didto. Nahugno ko Ate Miriam, labihan kasakit ang gibati ning akong dughan. Gisuwayan ko siya pagpangita, pagpangutana sa iyang mga kaila o higala, apan tanan sila. Wala masayod kung asa siya. Siguro lisod yod pangitaon ng tao nga dili na buot magpakita. Sa nahitabo nako, nibanaw akong luha ug nahimong kadangpan sa akong kaguol ang mga higala uban sa baso sa tuba. Sige kog hubog-hubog sa pamasin nga kung hubog nako, makalimtan nako ang kapait nga akong ginangatan. Apan ang kamatuoran nga bisan na pila pa ka kantinir akong lalaon, ang kasakit sa akong dughan nagpabilin. Dili ko Diyos nun nga pagkatao. Pansayod ko nga naay Ginoo sa langit ug gihangad ko na lang niya ang gibuhat sa walay puangod kong asawa. Sa akong pag-inusara, paitman apan naningkamot ko tungod ug alang sa akong anak. Mataghilak ni Maika, matarantar ko. Ilabi na sa panahon nga masakit siya. Hilom na day, hilom na day, hilom na taon day. Am-am na ko sa akong anak nga arang gamaya pa. Pagkaluoy sa akong anak, apan naningkamot ko, umisaad sa akong kaugalingon, nga tanan na akong pagpangga, akong ihatag kaniya. Sa matag higayon nga magdukdok ko sa martilyo, samtang mamanday ko, kaugmaon sa akong anak ang akong gihandom. Usahay, dili malikayan nga manaligsik jud kining akong mga mata, labihan pa ita nga mamahimong nanay ug tatay sa imong anak. Maayo na lang gani kay naa si Papa nga mo'y mag-atiman ni Maika samtang nanginabuhi ko. Pa, asa mama nako? Wa ko mama lagi. Murag kumuton akong dughan sa matag higayon nga mangutana ang akong anak sa iyang inahan. Sa dihang kamao na siya mulitok, bisan unsa na lang ang akong alibay. Tuwa mama nimo sa Manila day, ngita kwarta. Hapit na siya uli pa. Ingna mama pa, uli na, kay nahan ko na ang mama pariha sa ato silingan. Apan unsaon kuman pagsulti sa akong anak, nga gibiyaan mi sa iyang inahan, ug wala ko kahibaw kung asa ning ispidnuha na himutang. Hangtod sa dihang nabutan na siya, daw nakasabot na siya, nga wala na inahan nga amuuli niya, kay gamay pa siya, gibiyaan na kini. Lagmit na bati na niya sa mga tao sa iyang palibot. Hangtod sa iyang pagkadalagita Ate Miriam, nabati ko nga daw sa nagrebuild na akong anak. Nakato na kini sa pagbarkada, magsige nag-absent sa klase nga wala ko mahibaw. Day, pagtarong in taon sa imong kinabuhi, day, uy. Upa, magtarong na lagi ko. Ay hapan haybay tarong, samtang nagkadugay, nagkaanaman siya og kabugay. Hala pre, nakitaan lagi ito na ako imong anak, nag-inom sa tindahan, narabay ka ubang laki. Mga taho sa akong mga higala. Ug sa dihang ako siyang sukmatan, mura lang kini og mayang bungol. Ug gani daghan pag mga panahon nga kusog na kayo siyang mutubag nako. Sakit kayo Ate Miriam ang batang maoy gituyukan sa imong kalibutan sulod sa dugay nga panahon karon aduna nay laing kalibutan. Usahay muhandom ko sa iyang inahan nga lagmit kung naa pa lang unta siya'y nanay, lagmit na mugiya niya kay bisan unsaon nako pagpakainahan niya layo ra gyud ni. Layo ra gyud sa tinuod nga inahan. Si Ate gisuwayan ko ga hangtod Ate Miriam nga gisuwayan ko pagpanguyab sa mga babae nga akong maibgan sa pamasin nga magpakainahan kini sa akong anak. Apan sa panahon nga na ako'y baji, musamot lang mi og kagubot. Hangtod nakakita ko ni Rosa, usa ka byuda nga adunay duha ka anak. Sanglit byuda na siya, apan bigot pa kini kaayo og dili lang kana gwapa og buutan. Hinungdan nga ako kini nga
Gisuyan pagpanguyab. Apan agoy, hard to get in town si Inday. Apan siguro siya diha nga natino niya nga tinud-anay ang akong pagbati niya, iya ra gihapon kong gisugot. Apan dili lalim ang sinugdanan sa tanan. Misamot kasuko nako ang akong anak ug ang duha ka anak ni Rosa. Supa kaayo sa among relasyon. Pero taliwala ni ini, hinay-hinay gihapon mi og kamas hangtod sa dihang linaw na ang tanan, nakahukom mi nga mag-usa na og bye. Nahimo ming one big happy family. Pero atik ra kay sa sinugdanan ara namong gubuta. Muramig nanguha og bato nga gipukpok sa among tagsa-tagsa ka ulo. Hinuon sa wala madugay na dawat ra ko sa mga anak ni Rosa. Apan ang akong anak nga si Maika, ni surrender nako kay bisan unsang maymay akong gihimo daw sa mulapos ra kini sa iyang pikas dunggan. Milarga kini sa Manila og didto nagminyo og iya-iya. Nagkaanak og nasakitan ko. Sakit kaayo kay dili kini ang pangandoy ko alang kaniya. Apan unsa pa may akong mahimo nga lahi man nga dalan iyang gisubay. Sa pagkakaron wala na ko matino kung unsa na ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Ug ang kunon ko diha sulod sa akong dughan nagpabilin ang sakit isip usa ka amahan. May ka kung nabati nimo kining akong suwat tampo, hinaut unta nga timan-an nimo nga ako sa gihapon ang imong amahan nga nagpangga nimo og sa kanunay nangaliya sa Ginoo nga tarungon na nimo ang imong kinabuhi. Pasensya na ka ni Papa Day kung daghan kog kakuwang nimo isip amahan. Apan sayod ka nga nalingkamot ko nga matarong imong kinabuhi pero pakyas ko. Og sa akong si Rosa daghan kayong salamat sa pagdawat nako og sa pag-atiman nako. Pasensya na ug usahay badlungon ko. Apan hinumdumi nga saglit dili ko man mahatag nimo ang tanang butang nga anaas sa kalibutan. Apan laumi nga kining akong gugma, ikaw lang ang akong halaran hangtod sa katapusan. Daghang salamat Ate Miriam ug more power sa Marion FM. Imong magtatampo, Rosa. Hala, makahila ko sa sugilanon ni nato no. Nindot kayo ang sugilanon nga atong nabasa karon no, gipadala ni sa usa ka suking tigpaminaw sa Marion FM, ya kining PM nako unya. Grabe kayo ka touching ang iyang sugilanon nga sakit kayo siyang handumo no kanang unya tungod ni ana ato sang patukaran ug usa ka awit pahinungod sa atong letter sender karon. Okay, atong patukaran sa awit nga anak. Kay muraga nindot jud ni nga anak no kay usaman sa iyang nakahatag og kasakit sa iyang dughan ang iyang anak. So ato nga paminawon ang awit nga anak. Maminaw ta og awit alang sa atong letter sender. Ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo. Ng kamay nila ang iyong ilaw. Ang nanay at tatay mo'y di man laman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog mo. Gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. Sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngay malaki ka na,
Nais mong maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Ang lang maisip ng kanilang ginagawa para sa'yo. Nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Pang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. Una mong nilapitan ng iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, bakit ka nagkaganyan? Ang iyong mga matay nang di mo napapansin. Sisisi ang isip mo'y mong ika'y nagkamali. Laman mong nagkamali. Siyok sa isip mong nalaman mong ika'y nagkamali. Sumauto no ang awit alang sa atong letter sender nga sinato, ang awit nga giuluhag anak. Usa ka dramatic, sentimental kaayo nga kanang kanta no. So atong hatagag kahigayunan ang atong mga kaigsunan karon kauban nato online. Nagihapon si Maria Erna Tantuan unya atong basahon ang iyang mga komento. Si Teonet Rayoma, mayong hapon kanimo ma'am. Ang akong pag-umangkon, pamangkin na maganda, gaya sa tita, hindi siya nakakaintindi ng Bisaya. Princess Ramela Gumanid, magandang hapon sa iyo, Miss Nakitabi. And ayon, naay mga komento nga atong basahon unya. So, sa mga bago pang nag-tune in karon sa Marion FM o sa mga bago pang nagtanaw karon sa atong live video, ang atong letter sender, ang yang sugilanon, kabahin kinini nato, no? Usa ka tatay, usa ka lalaki, diin na pait siya kasinatian sa kinabuhi, gumikan kay 11 sila ka managsuon. Diin na 7 anyos pa lang siya ang dihang nitaliwan or namatay ang iyang inahan. Nga diin siya o ang iyang amahan ang naningkamot para mapadako ang iyang gagmay pa nga mga manghod. Gagmay pa siya, pero gagmay pa pud ang iyang ubang mga manghod niya. Daghan silang managsuon. So, aning mga higayuna, no, naglisod sila, lisod pangkaon, lisod bugas, nga sa dihang namatay ang iyang tatay, iyang nanay, magsige nila hubog-hubog ang iyang tatay, sumao sila nga mga dagko ng igsuon, sila jud ang naningkamot para makakaon, no? Usahay manghuha kung silang uwang sa salog, or usahay mga to silang kamutihan para mangakas og kamuti, hangtod nga miabot ang panahon nga nadagko sila, nakatrabaho ang iyang ubang mga igsuon, unya ang iyang papa, no, padadaan na lang nilang kwarta. Hangtod nga nakatrabaho pod siya dito sa Manila, ug dinhi niya ikita ang kining iyang babae nga ginganan og Carmen nga iyang nahigugmaan o iyang gihigugma nga nanguli sila Glayten, nakabaton og anak. Unya apan kining si Carmen, gibiyaan siya no, nagpasmangil ra nga manarbaho, apan wala na ni siya mubalik sa kanang siniman na nga mauntay tig-uli ni Carmen, wala na ni niuli niya, yang gipangita, wala na jud niya nakiti, ug hangtod ning mga higayuna, wala kon siya balita adtong bayhana kung unsa nay nahitabo.
ang kapait kay ang ilang anak niya nga atong tungura nabiyaan niya is 1 year old pa lang kapin diin siya nagpadako pait kuno kayo mahimong nanay tatay so pait kaayo ang mga kasinatian sa iyang kinabuhi sa iyang pagpadako sa iyang gamay pang anak hangtod sa dihang nagdalaga na kini ang iyang anak is kanang sige pangitag mama hangtod nga kadugayan nagrebelde ang iyang anak badlungon na magsige magsige na og inom-inom magsige hubog-hubog magsige cutting classes so hangtod nga ni surrender na siya kay grabe na jud kayo kabadlungon ang iyang anak unya pero sakit kayo niya isip amahan. So hangtod nga na siya mga una pa dito na siya mga babaeng gipanguyaban kay aron lagi unta magpakainahan pero magkagubot man sila hangtod nga naagian niya si Rosa ang iyang nahimong ikaduhang bathala nga katong una gubot gihapon sila apan nadawat nila ang ilang tagsa-tagsa ka mga anak kay kini si Rosa byuda pud ni siya. So naa siya duha ka anak so nahimo lang tulo apan badlungon man lagi ning iyang anak nilayas nagminyo og iya og iyang nabalitaan nga duna na kuno ni anak karon og karon hangtod karon dili paghapon maayo ang ilang relasyon ug sakit ni kaayo niya kay ang bata kuno nga iyang gituyukan sa iyang kalibutan karon aduna nay laing kalibutan ug isip amahan nga mao'y nagpakananay ug tatay sa iyang anak mong sakit ni kaayo niya no so nanawagan siya nga kung mabati ni sa iyang anak hinauton ta kuno nga magparamdam magpakita niya no so mao niya nga to nga hatagan karon og pagtagad karong udtuha. Ang atong oras 3:29 ug ang atong oras hatod kanato sa Dea Skincare Products. Sa Dea dili ka lang mo guwapa apan mo mamolds ka pa. So sa Dea Skincare Products daghan kay tag mga produkto nga makahatag kaninyo og kaanyag makapa-enhance para musamot mo kaanyag kay masuko sila Jib magic daw ang ipangita kung gusto mo anyag. Okay no so daghan ta no sa Dea daghapit na so hapit ang atong anniversary hapit na ba dugay-dugay pa di ay pero pag andam-andam mo kay daghan kay tag mga promo ana og galing karon natay promo ha gikan sa 195 nga loose powder ang gabi nga nagmine hangtod unyang alas 6 ako na lang ihatag di siya og 150 pesos sa dako kayong diskwento ang altong loose powder nindot kay ni siya kay mura na ni siya foundation no mag-cover ng imong face lock ang mga singot-singot sa imong dagway niya nindot siya pwede naka mag-foundation mao na imong i-base sa imong make-up ug daghan pa kay tang ubang mga produkto. Pero sa dili pa ta mag-tackle sa atong ubang mga products, ganahan ko mubasa sa atong mga komento diri Nai-comment ingon si Maria Erna Tantuan, agoy sakita jud para sa bata ana damoy. Dadon jud sa bata hangtod ni dako kay wala may nag-aruga lagi. Siya. Ingon si Maria Erna, sana all mahal ni Dya ang baji, bisan dili ni Dya mahatag ang tanan, pero ang ijang gugma gitinuod. Naajod bata nga ing anak dam nga kay wala man na nag-aruga usa ka inahan kay lahi ra ba jud ang pag-aruga sa tatay kesa sa usa ka inahan kaso nag-wild jud ang bata. Siya. Makahilak jud dam ang story makahilak jud ang story dam para nila mag-ama pero ang sakit sa ijang anak nagwild na kay inahan kay way inahan nga gidak-an nga nag-aruga. Sumao lagi no mao ni ang nahitabo sa iyang anak no nga murag kana nga nagwild nagrebelde kay wala man lagi murag siguro nagpangita og usa ka inahan usa pa siguro kay kinilaging iyang tatay nga sinato musway magpanguyab og mga baji musway siguro uyab-uyab musamot og kasuko kini nga musamot og kasuko kining iyang anak mao na nga gubot sila no maay na lang gali gini si Rosa kay maski adtong una kuno gubot sila pero naayo ra gihapon ang ilang relasyon pero wala na nagpasabot no nga na maayo gyapon si Rosa ay si Maika gumikan kay nilayas man siya ni adtong Manila nagminyo-minyo og iya unya hangtod karon no wala na ibalita ang iyang tatay ang iya lang nahibaw-an sa mga istorya nga kuno to anis Manila nagminyo na nagkaanak nya wala na ni pakabana niya wala na
wala na yung nagkuan-kuan ba, wala na ni ila siguro niya isip amahan kay wala naman nagpakita niya. Sumaw ni no, sakit kayo ang iyang dughan isip tatay. Kay ka-imagine ka og usa ka bata nga ikaw nagmatuto, ikaw nagpadako unya sa kalit lang murag mag-wild, mag-rebelde. Syempre sakit jud kayo iyang gibati karon no, mao na nga mo na usa sa iyang mga suliran karon no, nga makaingon siya nga dili gihapon kompleto ang iyang kinabuhi no, kay usa ra iyang anak niya. Ang pangandoy pagajud niya, ang pangandoy pagajud kay ang pangandoy niya is ang iyang untang anak is dili matulad or dili bitaw pariha, dili mapariha niya nga wala kaayo naka-experience o gugma sa inahan kay kanang bata pa man siya katong namatay ang iyang nanay. Unya kay wala man tuod namatay ang inahan sa iyang anak apan gilayasan man pud sila no, napasumangil ra ni trabaho unya wa naman sila uli mao nga sakit jud kayo no, murag actually sakit pud kayo ni alang sa iyang anak no, nga kanang dako siya wala inahan, wala ga siya idea. I don't know kung nakahibaw ba siya sa pangan sa iyang inahan, nakahibaw ba siya asang inahan kinsa iyang inahan. So murag daghan kayong questions po ang bata no nya. Lahi baya nang amahan lagi matud pa lagi ni Ma'am Erna Tantuan, lahi baya kung ang tatay ang magpadako, lahi biya pud ang pa-way nga ang nanay jud ang magpadako, di ba? So mao na siguro nga kini iyang anak nagrebelde, nagsige naghubog-hubog nya sayong nagminyo nya mayo nagminyo nga nananghid og amahan, nagminyo nilargag Manila, nagminyo giya sakit jud kaayo no. So sakit ang kasinatian sa atong letter sender karong adlaw. So dagho kayo nga akong pasalamat no, kay daghan daghan man yung mga story nga gipang PM nato, daghan mga ipang chika nato, ipang PM nila. Unya lang tungod kay nahuman naman ko og pasa para sa akong writing workshop sa umaabot nga Hunyo. Nahuman ako, nakapasa nako sa kanang atong mga workshop director. So nakahigayon ako og paghimog sugilanon sa mga chika, sa mga sugilanon sa laing tao nga gipasa pud nako no, nga gusto nilang ipahagawhaw. Mao nga kung nakabantay mo pila na karon ka adlaw nga natay hagawhaw, naana jud koy gihagawhaw no, naana jud koy gihagawhaw kay nahuman nga akong obligasyon. Nakapasa nako sa napo ka nagkadaiyang sugilanon nga adunay 10 to 20 pages. Di ba? Daghan kayo no. So maka-proud ra nga nahuman pud na nako no, nahuman na nakong sugilanon na napasa na nako unya ready nako. Naghuwat na lang ko para sa schedule sa among writing workshop. O di ba? So, balik ta no, basa tas mga message diri murag kaila ko sa imong giingon nga anak ni nato Ate Miriam. Actually naana na siya karon sa Hilongos pod. Wala pa ba di sila nagkita sa iyang tatay? I think wala pa. Kay wala pa man niya gisulti na ako. Wa ako naka-sure kung nagkita na ba sila or wala pa gihapon. Basta giingon ni nato is wala na nagpakabana sa iyaha ang iyang anak niya. Kay kanto ni surrender naman lagi siya sa kantong lang ipasagdan kung unsay buhaton, kay kanto laging nag-uban pa sila o di naman po siya paminaon. Sige hubog-hubog, magsige gipa-eskwela nga madyo ba unta og nag-eskwela lang nga kanabang naikasuporta jud siya nga dili unta grabing kahago, grabe biyayang pagpanarbaho, pagpamanday, pagpasuhol para lang jud mapabawnan, mapa-eskwela ang iyang anak unya ihubog-hubog ra. No, wala ni tarong og eskwela, maong sakit jud kayo. Bisag kamo naman siguro di ba ang inyong anak nga grabe kayo ninyong trabaho din ha unya ang inyong anak mahibaw-an ninyo nga wala man di ay ni eskwela, magsigirag kating kanang graduation na unya nagdahom mo nga mo graduate ang inyong anak unya unsa man di ay mo graduate ba di ay nga wala man di ay ni kapasar. Uy, kinikilig ako kasi nanonood ngayon si Natividad Bayoca Gracio. Si Ma'am Natividad Bayoca Gracio, isa lang naman siyang nanay ng isang sikat na ABS-CBN head writer na si Sir Jerry Gracio, no? Isang kung mga college student kayo, no, kilala nyo si Sir Jerry Gracio na
nanay itong si Natividad Bayoca Gracio. Nagtatagalog ako dahil waray sila at hindi ako marunong magwaray, di ba po? Ayun, no? Maraming salamat, Ma'am Natividad, sa iyong panunood sa ating programa sa araw na ito. Siya po ay nagpasya na gumamit sa ating mga Dea Skincare products dahil ang nagustuhan niya ang ating mga produkto. Kaya maraming salamat, no? Sa mga taga Luzon, baka malapit kayo sa Malabon or sa Valenzuela, i-PM nyo po ako para doon na po kayo bumili kay Ma'am Natividad Bayoca Gracio. At yung anak niya pong si Sir Jerry, na writer po ng ABS-CBN, ay meron din pong radio program, no? Every Saturday ang kanyang radio program. Nakalimutan ko ang estasyon. Napatagalog ako bigla. Maraming salamat po, ma'am, sa iyong panunood. Si Sumiliga Lawrence nagtanaw usab. Karon daghang salamat sa imong pagtanaw day. Maupay na kulob sa imo, ma'am. O kamao kog waray gamay, no? Maupay na kulob sa imo. Damo nga salamat sa imong pagtanaw sa akong programa karon nga kulob. Bito, pasalamaton kayo ko no nga nakaabot ni, no, wala alang damuhan nakaabot og daghan na kayong nakatry sa atong mga Dea Skincare products. Basig mga artista na ning gamit sa atong Dea Skincare products kay si Sir Jerry, best friend niya ang mga sikat na artista dahil sila lang naman ang kanang muhatag og papel, ang mga sikat nga artista ang muhatag og papel sa mga sinuwat ni Sir Jerry Gracio. So may mga sample sa mga teleserye ni Sir Jerry Gracio arang daghana, pero ang akong mahinumduman nga dool sa akong kasing-kasing, A Soldier's Heart, gibidahan ni Gerald Anderson, The Greatest Love of All, katong story about sa nanay ni Sylvia Sanchez, ug daghan pang mga pelikula, daghan kaayo, daghang teleserye nga mga bago sa ABS nga sinuwat gihapon sa akong higala, no, nga anak ni Ma'am Natividad Bayoca Gracio. Daghang salamat. So, yung story natin ngayon, ma'am, regarding sa isang tatay, di ba? Si China Gina Baldona nagtanaw usab sa atong programa karong hapuna. Daghang salamat. So, sumaulag ito back sa atong sugilanon. Sakit alang sa usa ka mahan nga ang anak nga imong gipadako, imong giamuma, aduna nay lain nga kinabuhi. Sakit pa jud, no, kay nangandoy siya og nindot nga kaugmaon alang sa iyang anak. Mao jud nay naningkamot siya dukdok na kay usam ni siya kapanday, naningkamot siya himog mga balay, naghimo siya naningkamot siya trabaho para lang gyud mahatagan og maayong ugma ang iyang untang anak nga si Maika. Apan sige buhat ni Maika nagrebelde lagi og dili po nato mabasol, dili po ta mo ingon nga di po ta makabasol ni Maika kay wala man siya guidance sa usa ka inahan. Unya daghan siya mga question about sa iyang pagkatao, ilabi na no kay pasige BI siya sa iyang mga kining nga bugal-bugal, lagi bugal-bugalan nga way inahan kay mo na gud siya sa gamay pa nga asa day nanay niya para unta kuno na siya nanay para sa iyang mga silingan. So daghan kay nig mga hinanakit pud, no, kining iyang anak nga si Maika. Mauna nga dili po jud nato mabasol, no, dili jud nato mabasol niya dawi biya maghandle ang usa ka tatay sa mga anak, lahi man sa nanay jud bisag kamo, no, makabantay mo sa inyong bana nga dili man ta do ani magud ni do grabe ang pagpangga sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak, pero lahi jud ang pagpangga sa usa ka inahan. I don't know, wala nato giingon nga atong gipakaubos or lesser ang pagpangga sa mga tatay galing kini atong letter sender karon matud niya grabe ang iyang pagpangga, pero lahi ang impact sa pagpangga sa usa ka inahan ngadto sa iyang mga anak. Kabantay mo kung ang usa ka panimalay matyan og amahan makasurvive gihapon ang pamilya, amahan mamatay simbako ag amahan kintahay ba naman simbako kanang mga pamilya ba nga nahitabo nila na nga ang tatay ang unang nawala nya nakabili ng nanay makasurvive gumikan kay kanang ang nanay lagi kuno mao man ang ilaw ng tahanan, no, nya kung naang nanay pabilin man ang siga, no, do nawala ang haligi pero kanang makasurvive gihapon sila, no, lahi jud. Pero ang nanay gani ang mawala sa usa ka panimalay, ang mawala kintahay mamatay or mawala lisura, magkatibuaag jud ang mga anak. Like sa amo, no? Like sa
kanang sa among pamilya no kanang kadtong una man namatay akong papa ay mama. So pagkamatay ni mama kadtong usual nga buhaton sa akong mga igsuon nga perming muuli, perming magsigig pakabana, perming magtapok. So nawala jud to silang tanan kay murag more on matapok man jud ang tibuok pamilya no kung naa ang nanay. No, pero kung ang tatay gani ang kung ang nanay mawala, kung mao jud nay impact no kanang arang lisura no, mahugno jud ang pamilya. Dapat kitang mga nanay magpaka-healthy jud ta, magpakalig-on para magdugay tas kalibutan no. Unya syempre atong ubanan permi og mga pag-ampo. Atong oras karon 3:43 now. Syempre ang oras satod kanato sa Dea Skincare Products. Sa Dea dili ka lang mugwapa apan mo mamolds ka pa. So kabantay mo sa akong lipstick ganina pa ning buntag kay ini ko man akong ligo man lipstick jud ko. Nya mo ni atong bag-ong chestnut karon. Actually daan lagi ni nga chestnut na sayo pa sa nagpadala nako. Pero daghan ang nakaangay ani nga color. Og long lasting ni bisag imo ning ko anon buhi gihapon ni siya tanan natong lipstick ang gel tint long lasting yan ka siya color kailangan ko ipakita ninyo no para ma-emphasize ang atong mga lipstick. Barato ra ni ang atong mga lipstick, mga matte lipstick tanan, mga dekalidad ang atong mga produkto. Natay unsa nga nani natay mga nindot nga formulation nga ato ra jud kaugalingon, customize. Kung unsay atong gusto mahitabo na, kung unsay atong ipahimo mahitabo na no. Ninana ang Dea Skincare Products. I-cater nato kung bisan unsay needs sa mga tao. Gikan sa sabon, lipstick tanan. Unsay inyong gusto atong ihatag no, mag-pure formulate ta ana no. Ang atong oras 3:44 na padayon ta sa atong sugilanon. Mato diri lahi man jud Ate Miriam kung naa ang nanay kay ang nanay manggod lahi man mo pangga Ate Miriam ang tatay ug makasa ang anak mo diretso daw yung bunal pero ang nanay Ate Miriam mag yaw raman di man mangulata diretso. Engon si Ma'am Maria natantuan mao judam sakit bation usa ka amahan kay naa siya plano sa iyang anak nangita unta si og sadyo para makita sa bata nga mauna ang ijang na inahan. Wala na unta di siya gipakita nga nangita si nato og baji kaso naananay buot ang bata bago pa siya nakakita og baji. Kay katong pagkagamay ni siya murag wala siya nakakita og baji nga kanang tarong pod ba. Murag nangita siya pero wala siguro po nakakita unya basin pog kanang wala gyud ni siya naka-focus og pangita kay nag-focus man lagi siya kanang nag-focus bitaw siya og panginabuhi para kay ang iyang tatay iya pa man pong gisuportahan. Nag-focus siya og panggata sa bata, nag-focus siya kay syempre gamay pa biyang gibiya 1-year-old pa so libre lalim no kung musud siya relasyon dili siya maka-focus sa iyang anak. So iya jung gi-focus og maayo ang iyang anak pero ang nahitabo lagi na wala siya mother image no niya. Kadtong nag-uyab-uyab siguro siya murag butan ang iyang anak so natural wala siya nanay niya nailaing uyab yang tatay so hatred jud ang iyang bation. Sumunay na hitabo sa atong letter sender niya. Nanawagan siya sa iyang anak no nga unta magparamdam niya. Kung ikaw po'y anak no, ikaw ba dili ta ingon nga murag mubasol sa anak no pero kung na-feel gani nimo nga na kana bang kamao pud unta kamo kung namay sayop ingon siya dili siya perpektong pagkaamahan kung naman siguro sayop ang iyang tatay siguro dili po nato totally i-abandon na to ang atong amahan dili ta makipag-reconcile or basig naay nakaingon nga na anak ko no sa Hilongos naay nag-chat karon nanak ko sa Hilongos ang iyang anak basig dili lang pod mag-reconcile kay basig nag-hold on pa pod basig nahadlok nga basig suko gihapon na yang tatay or basig dili pa jud maayo ang ilang buot dili pa siya andam kay kung hinana man gud kung dili pa totally maghilom or mag-heal no dili pa totally na alim ang mga samad sa ilang dughan kung magkita na sila imbis nga ma-reconcile sila or matarong sila masamot ka gubot no kay magsinudya ay naman nga ikaw man gud ana magbinasulay ba so kung dili pa ma-reconcile siguro ang wala pa siguro na heal ang samad sa iyang anak wala po takibaw kung sa iyang mga kasiaw sa una kung gionsa siya pagdisiplina sa iyang tatay wala takibaw
I heard nga murag na upawan niya ang iyang anak. Yes. Walang nako na mention, pero I think one of the disciplinary action nga gihimo niya is na upawan niya ang iyang anak tungod sa kalagot lagi nga maggating magsuroy-suroy. So kung bata pa siya adtong panahona, considering nga wala nanay nga magpasabot niya nga nung nabuhat to sa iyang tatay, makabaton gid siya og hatred mo to lagi, no, nga muna atong siya Manila lani kay sikay og iya kay ikaw ba na may upawan, no, nya I don't know kay kana nga ang foundation man gud sa usa ka bata nagsugod jud na sa panimalay tanan. Sa panimalay man jud tanan, dili man na moingon ka nga giunsa pagtudlo sa maestra. Kay sekondary naman laman ang eskwelahan, ang mga magtutudlo, tanan nga mga kanang values bitaw sa usa ka bata magsugod jud sa panimalay. Magsugod man jud na sa panimalay. Pero magbaton napod naman tay mga exemption nga gamay ha. Kay narabay mga bata nga bisag unsaon og tudlo og maayo sa kanang singana ni sa ilang balay pero musimang jud, no? Naapoy mga ninana nga case. Pero lahi pod ning daghan man gud, no, daghan kayong mga sitwasyon nga kinahanglan nato i-consider. Naapoy uban nga lahi man gud ning gisulti. Lahi ning gisulti sa magsigitag ingon ayaw lagi pagpasiaw, ayaw lagi inom-inom, pero ang makita pud niya ingon siya mag-inom-inom ang iyang anak kay mauman poy nakita sa iyang anak niya nga maghubog-hubog pud siya, no, murag ang iyang kasakit sa iyang kinabuhi iyang ipaagig inom-inom. Natural ang kadtong bata nga siya nagpadako seeing sa iyang tatay nga magsigig hubog-hubog, unsa may ma-expect nimo sa bata. So nagdako pud siya nga ang iyang mga frustration sa kinabuhi iagi niyag hubog-hubog kauban sa iyang mga barkada, no, kay mao man po'y nakita niya sa iyang tatay. So lahi manggod ang bata manggod, ako jud ang nakita ang bata manggod, lahi ang atong isulti nga mo ilang buhaton pero wala nila nakita ang atong gibuhat. Syempre ang ilang buhaton kadtong ilang nakita nato. Like for example, ako sa amo magsikog ingon nga si Dado medyo yaw-yawan jud si Dado, no, gamay butang daghan kay siya chucho. Mayon ko ayo lagi sigig banha Dado. So unsa may ma-expect nimo ni Dado nga dili magbanha nga mamayang nakita nako nga napaka yaw-yawan ko, banhaan kay kog mga gagmay kaayong butang. So dili ko maka-blame ni Dado nga inana pod siya kay mamayang nakita nako, no. So ang atong isulti unya lahi ang atong ibuhat, dili ang ato jung gibuhat mo isundon sa bata. So ang iyang gingon nga dili maghubog-hubog kay mao man lagi nakita sa iyang anak nga maghubog-hubog, so mao joy sundo niya, no. So dili pud ta makabasol, parehong naikakuwangan ang tatay pero di po na to siya mabasol, dili man jud ta makabasol sa tong latter sender. Gumikan kay grabe, gikan pa lang sa iyang pagkagamay wala siya maayong foundation. Gamay pa lang siya, namatay na iyang nanay. So, ang iya pong nadak-an sa iyang tatay, magsigig hubog-hubog, gumikan sa kaguol, nga nabinlan siya, 11 ka anak, unsaon niya pagbuhi. So, nagkatay-katay ba, gikan sa iyang pagkabata, hangtod nga siya nagdako. Wala gajud na, kumbaga, wala na tarong, jud, no? Wala na bugto ang ingon ato nga setup, no? Iyang tatay, nakita niya naghubog-hubog. Siya nagdako nga, siya nagminyo, nabiyaan sa iyang asawa, ang iyang kaguol, iyang gipaagis hubog-hubog. Ang iyang anak, nagdako nga walay inahan, ang iyang kaguol, iyang gipaagis sa pagrebelde, paghubog-hubog. Kaya maunay nakita niya sa iyang amahan. So, ninana ang mga consequence, no? Si Sha Marty Lopiga, nagtanaw usab karon, daghang salamat sa pagtanaw. So, hello day sa akong mga distributor sa Agusan del Norte. Hello sa akong mga distributor sa Lanao del Norte. Nya atong mga reseller sa tibuok Caraga region. Hello ninyong tanan. Akong reseller sa Davao de Oro, Davao City, si Ma'am Maria Rivera Tamola. Daghang salamat ma'am sa imong kanunay nga pagsuporta sa atong mga produkto. Ug ang atong produkto mapalit. Ang atong produkto mapalit sa Nielbana School Supply. Unahan lang yun siya sa Dunganon. Na atong kompleto nga produkto sa Nielbana. Unya, mapalit po ni sa Shimays Stewart Variety Store. Ang kanhi Shimays Variety Store, tapad lang dyan ni siya sa Dunganon. Nagtapad ang Shimays, ang Dunganon, o ang Nielbana, nga parehong mapalit ang atong mga Dea Skincare products, no? So, sa kung gustong mo palit sa itong mga produkto na sa
Stewart tapad sa Dungano nasa Ngilbana ug syempre nasa Rosman Modeste Supply sa Makinhas, nasa Ambit Store tapad sa Isdaan sa Makinhas, naa sa RK Variety Store tapad sa School Supply, walay laing School Supply sa Makinhas kanang DNX School Supply, naa diha ang mga produkto sa Dea Skincare ug naa sa Love Mart 24/7 Convenience Store diha sa Sukat Paranaque at bang na siya sa gate sa Manila Memorial Park, no, sa lubnganan, no, Manila Memorial Park. Unya naapod syempre sa GD Pharmacy sa Madrid, Surigao del Sur ug natay mga resellers nationwide atong naputay resellers sa Hong Kong, Love Rose Aguinaldo. Kung asa man mong dapit sa Pilipinas, isulti lang kung asa mo kay ako mong itudlo sa labing duol nga resellers sa inyong dapit. Atong oras 3:53 na ug ang oras sa tud gihapon kanato sa Dea Skincare Products. Ayaw mo kalimot sa pagtan-aw sa mga programa sa Marion FM. Sama na lang sa atong flagship program nga mao ang Hilongos atong lungsod, inyong mabati sa alas 9:45 sa buntag ngadto na sa alas 11 sa buntag, hosted syempre sa atong station manager Najib Cubio. Hilongos atong lungsod 9:45 to 11 AM Tuesday to Saturday, hosted by Najib Cubio. Unya, mga hagawhaw sa Dughang Samaran, Tuesday to Friday 3 to 4 PM, no? Inyo nang hinumduman permi gumikan kay hibaw na mo, no, daghan tag mga updates gihapon sa itong mga produkto o malingaw tang mamati sa mga sugilanon sa gugma o kinabuhi sa nagkadaiyang mga binuhat, no? Kaya ang mga sugilanon biya sa uban, lindot siyang kakuhaan pod nato og pagtulunan. Mabitong ganahan tamutan og mga sugilanon kay makarelate man ta, di ba? Entertainment, ma-entertain ta, malingaw ta. So kung kamo diha adunay mga nindot nga kasingatian sa gugma og kinabuhi, i-PM lang na sa Dea Guapa. Ang ato yung final nga mensahe alang sa atong letter sender karon, ang ako lang jung masulti no nga since kanang nahitabo naman jud ang mga angay mahitabo, dili naman jud nimo mabalik ang tanan kabahin sa imong anak, naminyo na siya, naana siya kaugalingon nga pamilya. Siguro ang pinaka saktong mabuhat nimo kara sa pagkakaroon imo na laman yung dawaton kay ang acceptance man jud permi mo ay makapalaya sa tong mga dughang samaran, mo ay makapahimong gawas no nato kay kung magkimkim ka permi kasakit, you will never be happy, no? Dili jud ka magmalipayon, dili ka maka-move on kung sige kang maghandom sa mga kasakit nga imong gibati sa kinabuhi. So once nga pakawala na nimo ang imong kasakit nga gibati, once nga pakawala na nimong kasakit sa imong dughan, mahimo kang gawas nun, mahimo kang magmalipayon og naay posibilidad nga ma-reconcile mo sa imong anak. Same sa iyang anak nga kahibaw ko nga naminaw karon, no? Nga same sa iyang anak, no, nga kanang dapat iyan ang hatagan og forgiveness ang iyang tatay. Yes, dili perpekto ang iyang amahan, iyang untang hunahunaon nga nidako po ning iyang amahan nga wala pod nakabaton og pag-amuma sa usa ka inahan, so wala jud ni natarong pod, wala saktong foundation, no? So iyang sabton ang mga lapses sa iyang tatay kay naapod ni siya pinanggalingan nganong ingon ana. So ang bugto nilang mabuhat karon is tagaan nila pagpasaylo ang usag-usa para ma-reconcile niya. Mo focus na lang gwapo ang iyang apo, nakakita ko. Actually, nakakita ko sa Facebook. Nagapang iyang apo. Unya, pwede kayong magpinasayloan na lang sila para mag-reconcile sila, makapasaylo sila, unya, makasugod sila bago. Okay? Bisag unsaon nilang kuan, dili naman tumabalik tong mga panahon, iya untang ipa-eskwela, iya untang gusto untang iyang hatagan og maayong ugma, dili naman gidto nila mabalik tong mga panahon na. So mo focus sila ilang hingpit nga kalimtan ang kagahapon ug ilang atubangon ang karon. So ang karon may pinaka-importante ug ang umaabot nga ugma. So kung ugaling dili na ta moabot sa ugma, at least natay karon nga nindot, no? Inyong atubangon ang karon. So sa pagi, start sa pagpasaylo ninyo. Pagpasaylo sa inyong kaugalingon una. Pagpasayloon ninyo ang inyong mga kaugalingon kung namoy mga lapses, namoy mga kaya tauratan natin mga kahinaan. Unya, ubanan ninyo nga, before mo makig-reconcile, ubanan sa pag-ampo. Kaya ang divine intervention, ang Holy Spirit, kung mao na imugian ninyo, walay imposible ang Ginoo. Kung siya ang mamagitan sa inyong relasyon, walay imposible. Gumikan kay
kanang siya ra jud ang bugtong makatabang nato. Ug syempre no, dili man pud pwede nung kanang isaling lang sa Ginoo ang tanan kay lihok tao kay tabangan ko ikaw, so mangita pud ka ikaw amahan, ikaw anak, mangita jud mo paagi nga ma-reconcile mo sa usag-usa. So mo na lang no, so dili na mo magsigig handom sa inyong kagahapon magbinasulay nga maunta mo ni mauna kay wala jud mahitabo, maniguwang na lang mo moabot talagdaghan ang imong apo nga dili ka makakita kung inana gihapon ang imong mindset. So mao na lang to. Sa gihapon, kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan ang inyong Ate Miriam. Mag-uban ta pagbalik ugma alas 3 nga to sa alas 4 ang kahaponon sa samang takna o sa samang istasyon. So sa gihapon, manamilit ko og muingon, walay problemang dili kayang sulbaron kung ang pulong sa Ginoo atong sabtod. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Ana ka ba karon sa kangiob sa panlantaw sa kinabuhi? Gibati mo ba ang kasakit sa imong galamhan nga daw giduslak sa usa ka mahait nga punyal? Nakapabanaw ka pa ba gihapon sa imong mga luha? Gumikan sa usa ka binuhat nga maluibon? To guilty nga amo kamong duyugan og hapo-hapon og ikapahungaw ang inyong pagbati dinhi sa tulumanon. Mga haggawhaw sa dughang samaran. Hatagan og kahupayan ang kasakit sa inyong galamhan matag alas 3 kahaponon uban ni Ate Miriam. Mga haggawhaw sa dughang samaran.